Ti may drama ita dito manang biyanang nga drama kat kapadasan ni Cubs at Ernesta sa napudno anagan amay patangatang dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay ti amin, hello mampay kada Milagros Nanalis dita Oman ni Frozen Heart dita Oman matlaang kanewarli to Ibarra dita Ignacia Tarlac. Kastimanti ko na ni Cubs at Ernesta. Dir man ang biyanang, kababain man ngam nasumok ko tinakisugal, kat day tati na magbalin kanyak analaing nga artista. Tangamin, kabalaktag pamarang masakit, nga uray nasalon atak mat. Tapno makadiskitarak laeng iti pagsugal ko. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Umayak man, Benson anak ko. Ah, sumrek kayo na. Benson anak ko. Umayak man, umutang iti kwartam, no, at tatanay. Nagsakit man ti tiyan ko. Ni, kaano lay di inikan kayo iti kwartayo Awadin na, nagastos ko. Taing gatang ko iti agas ko. Apay ngagsakit man ang tityan nyo. At naman siguro kinan nyo abawalan. Ay, diyan mo nga rod maiwasan timangan iti bawal anak ko. Makaramramanak nga midno ko. Kuyugan kayo lang na mapantay iti doktor. Tapno maamuan tayo no apay ngagsaksakit man ang tityan nyo. Ay na, uray di nakuyugan ay tanay. At dapay trabaho. Sayang ti aldaw mo no aglangan ka anak ko. Sino nga rin ti kadwayo ngagpa-check up ngay? Naimbag na masangon ni tatang timang kuyog kada kayo. No, di na masangaw agpakuyog kak iti sa balay. Kad may sak ka ba ang lakmaw turay may sak. Mabitla nga rin, tekan kayo ti kwartayo na. Dolor anak ko. Anay ko. Nini, apayan nanang. Ay, Anyat nasakit kada kayo. Umunod kayo Nako, nasakit ti tiyan, kansikit ko. Mariga at anak amag na. Alala, ito gawyo. Hagyaman anak ko. Imayak ta umutang ako maiti kwarta manak ko. Pagpa-check up ko kuma. Apay, naibusan te agas yo. Huwag nga raw anak ko. Iso nga ay agsak-sakit man ti tiyan ko. Nalangaraw te nakgumatang iti agas yo. Inalayo te reseta ti agas yo. Ay na, siya kunti mapan gumatang. Diyak kayat amataktak ka, anak ko. Amaw ako mikum ka. Agpakuyog aktaw ken ni tatang yaon. Anya, malangaraw te kang kayo iti paggatang yo iti agas yo. O anya nana, nakadawat ka iti kwarta kadagiti anak mo? Wendar na, daytoy man nay, Inartista ak manon ida. So nga inikandak. Mayat nga rod, nana. Paadun taday ta kwarta. Pagtriplyan ta. Ang mga nuad-adupay Sige nga rod. Pagpwestuan ta abandangay. Saan adito'y kalsada? Tamadlaw data dito'y. Mapantay jay balay may nana. Uray tag may saak itay jay. Sige nga raw. Dumagas ta iti merienda ta dita store. Tama nga no mabisinanta. Sige nana, tanay. Awan mamerienda iti balay. Nagapwam manayin si ka Ernesta. Kanayon la marabyan ka. Ay na, di ka nagungay. Tada pa sa lubong ko kan ka. Atoy, inggatangan ka iti kamisita. Nangalam iting gatang mo ngay. Ay, inggatang ko tayo inted dagiti anak ta. Pagpa-check up ko kuma. Ang naimbaganak mo tan. Iso nga, in market ko na. Anya?
Nyangay, nagswerte tama na, indar na. Ay, awan nana. Awan swerte ta ita. Bumawi tanto inton maminsan. Lukas ta. Naabakan tay inted ko akwarta. Wala na. Ay, agmalmalasak sa nga agay. Ayam itangal daw. Ay, sayang nga rod. Ano kasta? Sana bale, ta bumawitan tumanen nana. Ken sana bale, taadaing gatang mo, itisidaan nyo, ken nilakay mo. Ay, wamukidi nag-grocery akpay. Ken nakagata nga kitibado may ken nilakay. Wen, iso adi kay maup-upay nana. Taadaman tiyempo ang maabak tayo, adamat lataal daw ang makabawi tayo. Wen, ba't kedi angam kasanungay. Awan pagtayatan ano sumarunaw ta, na ikisapmutain. Agremedyo ka manin anana. Pasensya kan. Tawan mo't amok a pagdiskitaran iti kwarta. Naimbagkin ka. Taadaan nak mo nga agsusweldo. Sana bale. Ta binulan nga ikanda kami dagiti anak may. Dumawat kayo kit di manin anana. Alala. Tamang panunutak no anya manenti pambarko kadakwada tapno makadawatak iti kwarta. Pangusaran nyo manan iti kwarta, nanang. Ay, pagpacheck up ko man ni tatang yu tanay. Natudok mo ton iti lansa jay saka na. Ha? Ni, apay ngay? Kumusta di sa kanan ngay? Ay limtig nga raw anak ko. Kunak amapan kami ije ospital ngam di na mo kayat. Taawan ka no ti kwarta. Mabain nga main amang ibaga iti kwarta kada kayaw nga anak may. Ay sus, ipantay nga ro di ospitalan at amangan mag-infect di sa na. Ay madanaga na karudan ako. Agam oray siya klatan ti mangipan ken kuanay ije ospital. Kabailak. Basta mangtid ka iti kwarta taramaten may nga agpa-ospital anak ko. Naggapo ako ni Jay Balay da Dolor akabsat mo, Benson anak ko. Napanak di mawat iti kwarta na. Ta ipa-ospital ko ni tatang yaw. Natudaw iti lansa jay saka na limtag. Anya? Kasano natudok ngay? Jakman amaw iti dayjay nga amayaw. Natangken tumo ngamin ti ulo na. Uray na sip-sip nga tila aramidon na ijay likod ti balay. Tila agmarmartilyo ti kukwaan na. Ay, anya ngay, natudok laki nga rudain. Esos, madi ano mabaybay anday jay? Isu nga raw nga ipan ko kuma ijay ospital anak ko. Ay, madanaga anak. Amang ano ipatay na dayjay no mabaybayan. Sapay awampay nakasaga na alungon na mait. Kilay bagbagayo mat. Ay na, sapay ada trabaho kita. Kuyugan kayo ko maamang ipa-check up ka ni tatang. Sana problema na ita. Nakabailak mo't nga uray siya klaang timang kuyog iti amayaw. Basta ikandak iti kwarta nga ramaten may tanay. Kurang jay inted ni kabagis mo. Nainayo na mo basiton anak ka. Tapno adamo ikaan may. Kan sigurado nga adaw ti magatang nga agas. Kan amangan kit di pa'y no makonfine. Ala, mabitla nga raw, tekan kayo ti kwarta, nanang. Ay, lakay, agrupat ka, darasam. Nay, apay pagrubatan nak, papanak. Ay, mapantay jay lugar da kabagis ko ije probinsya. Ay, natay ka na o ni ipagkaw. Anya, ni ipagbo a perlita. Apaya na tay, anya timpatay na. Naatake ka na. Iswadara sa tama pantay jay. Kasanungay na iti dingway. Ay na, di mo pagproblemaan day ta. Ibilin ka o kadagiti anak ta. Isudan ti makaambaw iti day jay. Saan da masangaw, tada trabaho da. Ay na, siya ka unti makaambaw iti day ta kunakmay. Alan, darasam,
agbalon ka iti badaw, agawid tantaw no malpas ti tabaon. Adto'y ti bayad may barok. Ala, dumsaag kan lakay. Way, Ay, nay, kaslawan mo tao di tabalay na bayaw. Awan sama ti aglamlamay. ala, mapantan di tabalay na kabagis ko. Naipumpon sa amit ti umay talamayan bakay. Umay kaki din, kaanay, mapanan ti oras. Ay, ipag Ernesta! Alaya! Nay, asino talalya abirat? Kwa, di mo natay ka na abirat perlita. Anya natay asasawamot? Kakaiso na napigsa ka na salon na atak pailan. Malala, sumra kayo kay dinabel. Ay, agyaman kami, ipag. Nakayumot gayam na ita, kabagis Ernesta, bayaw. Oy na, naimbagman ta, nakapasyar kayaw. Ay, uwan, tako namat ngamin, tayo ni ipag. Anyahan na tayo sasawamot manang, awan mo timbag magakakasta. Hindi na mo imawag ka? Anya, ay na, di mo naawatan dyan bagak kunak, na tayo di kabsat ni ipag mo, kunak. Aniya? Ay, si Kamat Ernesta, tuling ka bakbakitan. Nagdardaras naman lang ay may dito yan. Nalasa na balin tapagpaspasyaran nyo matan. Kan intay tumakilamay di takaruba atap na da serbitiyo umayaw. Agbati ka pa'y dito'y lakay, wain. Urayom ti pumpaw. Takababain mo't no agawid tadagaws. Anya, paparamngay. Inakkitaan dagiti napanawan ta ading wain. Agsubli ak tumulaan. Basta urayon nak, wain. Ay saan? Si kanti agbatay siyak ti agawid. Si kanti agbate, kunak lang nga rodan. Apay, di ka makaawat. Ha? Agsubli ak mutlaan, kunak lang nga rodan. Ala, agbati ka. Iliwam mo, da bayaw kun abirat mo. Kasano na maamuan dagiti anak mo, asaan apod no an hospital nila kay mo, nana? Ay saan? Tawan nila kay Kuya Balay may. Adda ije probinsya. Alang nga Rod, di kay madanagan. Tapaadun tayo, ti kwartayo. Isuro na kuma. Tapno, oray siyaklatan ti mang paadaw iti kwartak, iti online. Ay, saan nana? Narigat no masuro yu day jay. Ken, marigatan kayon ama isuro, tabakit kayon? Alang nga Rod. Ang jak pa'y lagaw awid ijay balay may. Tamangan numapandag iti anak ko ijay. Kan tila damdamagan da kanyak may papan iti amada. O sige. Umay kayo pa'yla dito'y balay nana. Awan problema iti dayta. Manang Dolor, awan mo't nananang kantatang iji balay da. Di magasak ta kumusta at kumanitatang ngam awan mo't tao. Ang mga no daday di ospital Jakmat nga rod amaw no sa dino nga ospital ti ayanda. No sa dino tinaka-confine ni tatang. Awagak nga rod ni nanang ngamdya mo makuntak. Gusto ko man da cellphone ni tatang. Ngam di namot ngamin amot ti agupirit iti cellphone. Agsubli ka man no malang bareng agawid ni nanang. Hay, awan. Naabak jay kwarta tayo nana. Nakimus. Anya. Apay ngay. Agsasaruno mo ti panakaabak maun. Adado mo ti abak maun ngam ti panangabak mau. Hoy nga Rod. Mas dawak mat nga Rod nana. Nalaingak mat ti kunak ngam. Hoy. Awan matlatta. Kahit kasano nga Roden ngay. Sayang jay na ipaahabak mo Sumubot ta nana. Amo kon ti aramidak no sumaruno.
Amo kong titiknik. Inadal ko na yung bakat. Patsik nga iti sumaro no, mga bakakon. Agtriplenton titayata nana. Ay, pangalaan ta ngay manang iti puunan ta. Kat dumawat kayo manan kadag iti anak yu Uray, tatiam mo da kat ada iti ospital nila kay mo. Nalaing kayo mo't nga kartista? Ay, makamu kayo nga diskarte. Ay na, anak ko maopera ni tatang yaw. Anya? Anya't maoperakin ko na nanang. Kan, apay saan mi ama kontak ti cellphone niyo? Nadadaan jay cellphone ka. Iso nga imbulang kun Ha? Bakit? Anya't maoperakan ni tatang? Ay, jay tiyan na. Tanaurnong kanon ti baton kakanat ti sakit na. Sa bali pa'y jay limtag, asaka na. Ay, dakal madan ti magastos anak ko. Sapay awan ko kwarta. Orayan dak, tasumuro tak iti ospital. Isa na, anak ko. Ay na, mataktak ka laang no sumurot ka. Sa nabalay ta ka ba lakmait abantayan ni tatang yaw. Hig mo ki identi kwarta, no? Ada itin mau. Tama pa na kaw nanak ko. Agdardarasak tanay. Masapol ka no nga maoperaan ti amayaw. Sige, mabit lang nga rin nanang. Ikan kayo ti kwarta. Ngam sumaruno akto iti ospital. Nayunam ti itin mo anak ko tanay. Kurang ti intin jay kabsat mo. Ay, una yan aya. Aggigidan mo ti sakit ni tatang. Isu nga raw si jay amayaw anak ko. Ay, pag tinulungan nyo agastusan tanay, awam makukwartak nga main. Nalangarod ta kuyugan kayo na mapanay di ospital. Ay, sumaruno kayon ton iti kabsat mo. Umuna akong tanay agdardarasak. Di ka pa'y nakadigaws ka nakasukat. Itid munti kwarta, takasapulan una yun jay amayaw. Nalangarod mabit lang. Angam ibagayo nga rod ano sa dino nga ospital tayan ni tatang. Ta sumaruno kamin to. Ay, na. Medyo dakkel ti puunan ta ita. Iso dakdakkel ti mapangabakan ta. Lalaingom nga rod Tapno makasubutan iti adaw nga abak tadar na. Uy, nana. Danag yun ay O anya manang. Nadamag mo, no sa dino abanda ti ayan ni tatang dito ospital? Awam mo ni tatang dito nga ospital, Benson. Anya? Kat dito'y matimbaga ni nanang nga ayan na. Huwag nga rod. Imposible matulungan ta. Tagpada mo nga ospital timbaga na kadata. Ay na! Ay, kamao dyanan na. Nangabak na mula ang gindar na. Iyaw! Wen na. Iso nga, orayan dak dito yuan. Tainak irwar, tinapangabakan tayo. Ay, sumurutak mutdar na. Saanan? Agbati kayon. Ta mabiitak lang nana. Ay, mabalinsa mo ti J. Store. Ay, awanan. Nabayagan asaan da nga agpapakas out ijay. O sige nana, tamapana ko, Wen? At dati inayo di tayo dolar. Ni, tatang, naimbagan kayon. Ha? Naimbagan nga. Awan mo't sakit ka. Sa anak mo't nagsakit mo noon ya. Ala, kunak man no maupira kayo ako na ni nanang. Anya? Ay, salawasaw di inayaw. Inyaw awan na, kaya lugar da kabagis na. Kuna nangagsubli jay, hanggang saan mo't gaya man. Di na pa'y gaya minas asikaso na iti dingon may. Nukasta, nagulbod ni nanang? Apay, anya timbaga na kada kayo aya. Ay na, namin ano adimawat iti kwarta ta maupira kayo kano. Ah, Ngam saan magayam?
Awan kayo, mga min ije balayo. Damo mi agpaiso na ospital kayo. Anya? Ay, nagluo ko ba't di inayaw? Impambarnak ka na kayaw, tapno makadawat lang iti kwarta. Ay, bakitan nga ulbaon. Di laagbain. Sapay awan iti balay. Jak mamutayan na tatang. Taureda kami, inyaw-awan na kami ije ospital ako na nakakonfinan nyo. Ngamawang kay mo ijay. Anya? Dito ilagayam ti pakasarakakin ka Ernesta. Apay nga da ka diti balay da di adar na. Anyat kukuam di tayo. Kuna na nga uraya, ngam awan mo tan. Ay, ginastos nan saan dyan na pangabakan may. Napangabakan nyo itay. Iti online Ada nga mintay tayaan may. Kat na nga ba, ngam awan mo tan. Nukasta. Di tati napananti dinaw dawat mo akwarta. Ay, Agsaw ka. Uway, lakay. Bakit ka? Adi agpampanunaw. Ay, Ala, agawitan. urayok pa'y ni Darna. Alaag, ti kwarta. Sana nagsubli da jay. Intaray na lakit din ti kwartayaw. Ala, agawitan ko na. No di mo kayat nga uludin ka ayawid. Ay, Ala, awid. awanan. Nasibdot ka na unjay kwarta na pangabakan may ko na ni Darna. Agamay, kasla jak pa dyan. Intaray nan sama ti kwarta kaun. Gonggo nam adang nga. Agasam da itang aramid mau. Maalam pa yan ti agulbaod. Gapo iti sugal. Di ka lagbain iti kastangar aramidaw. Mismo a pamilyam ulbudam. Agasam nga iti dinawdawat mga kwarta ka na iti anak ta. Pati sa kasawam, ibagampayan ang masakitak. Ita, mapagsisilpo ka unti amin. Iso siguro ngayon panak ijibalay na bayaw. Tapno kampay iday na ospitalak. Jay. Nakasalsalon at dataaw. Ng pagbalinam ang masakit. Alay ko. Abay nagsipagol ka gailak ay. Deserve mo, ti masipangaw, tapno agnakam ka. Agdatlatin santa utek mau. Iso ako lugak man. Alay ko. Tatang, gusto na ito. Di yung dangran ni nanang tani bakutan. Bakitan ang saan ngagpampanunot to'y inayaw. Baybayan yun ni nanang tatang. Di yung kabilang. Tanay kasimot. Walang arod makukwartan. Ng maala na pala ti magisugsugal. Mala, di kay madanagan. Taikanda kayo iti kwartayo, tatang. Atoy, 2,000. At to'y mati 2,000 tatang. Kwartayaw. Ay, Kit, pagyamanak ano'y kandak. Ngamnay, ada pala utang to'y inayo kada kayaw. Baybayan yun, dayjay. Basta manipod ita, da kayon tikan mi ni Benson iti kwarta. ay, siyak ngay nayaw. Di na kadikan, anak ko. Ladingiton mi nanang. Ngam ni tatang latan ti pangtudan may. Taam muna asalimut-mutan ti kwarta pagbambanugan may. Kaslaak pimpiman iti daydakan nito tapanagrik-nak kat kaslawanan pateg ko kadagiti anak ko. Ngam napanunot ko kan naamiris ko ti bidot ko. Aklunak anay gumunak iti sugal, banag apagbababawyak. Mababainak gapuiti naramid ko ngam sinulnitak tinagbasulak babaan ti panangasikasok iti asawak. Kastamatan kadagiti anak ko kan kadagiti apukok. Alakastan, pigayem mo, Ernesta. Ala gagayam di tan tinagpatinggaan di tapakasaritaan dito'y drama tayo manang biyanan musical scoring Eli Palacio. In your nose parity script kaniti drama to gayam yo Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.